Medyo gani kay medyo sadyo-sadyo pa nag kuan. Yung brownout kumpara sa ahong kuan gahapon nga dugay na hibalik ang internet, no? So wala na lang kwentuwas og klase. But for this one, since I think this is already kuan kanang last two slides, I think, no? So maora man ni ang i-appeal na sa coverage. So I will continue sa ang pag-discuss. Okay? So isa man tanahonong. So ang safety officer has kuan, no? So nasijay authority or nasijay power to be able to implement a work stoppage or suspend operations in cases of imminent danger. So mo lagi ito ang nahitabo, no? So mahadlok may power trip adtong buwan na because we were kanang morabag kanang gi-usurp na mo ang kaning kanang authority sa general manager. Pero those kuan kadto nga situation really it's either musunod me or dili me musunod, no? So ang pilion namo is the well-being, no, sa mga trabahante o usa pa dili makadakog or dili dako gasto ang company if ever na mahitabo. So ingana ang imo inyong mindset, no, especially kung maing-ana nga mga particular nga let's say kaning mga construction works ang on process or inyong gi trabaho particularly at that time. Okay, sorry. So next, no, the employer or safety officer cannot require the workers to return to work where there is a continuing imminent danger. So dili kapugos ang employer or kaning safety officer nga mobalik ka sa trabaho kung nagyapon ang imminent danger. So giingon ganina nga ang worker nasa jay right to refuse to do the work or to go to work, no, if na ay imminent danger and dili makapugos si employer or let's say kanang si engineer or si safety officer nga mobalik ka sa trabaho nga na ay continuing imminent danger. So let's say for example ganahan gyapon ka mo trabaho pero dili ka adto nga part because na imminent danger. So pwede ka magpa-temporarily magpa-assign sa lain nga areas, no? So let's say for example dili ka ganahan sod adto sa kanang excavation pit kay naa lagi live nga kuryente in case nga muuwan or in case nga moalindahaw, no? So na kay imminent danger or risk nga makuryentehan, no? So adto ka sa kanang mga fabrication area nga ladyo-ladyo sa sa kanang particular nga site, no? So pwede ing ana if ever nga mosugot pod ang imong engineer or ang safety officer pero kung dili jud sila nga mayon nga adto makangadto nga ana ang kadiha na assign, no? So pwede ka mo refuse dili sa laman ko mo trabaho sir kay dili man mo mosugot, no? So pwede na ing ana and nana sa balaod, no? So okay, a worker may also refuse to work until the lifting of the work stoppage order after implementing the appropriate corrective measures. Okay, so nagihapon siya right to refuse to work, no? And then okay, so maora man na. So workers aside from kanang having the kanang right to refuse or kanang reject kanang to do unsafe kanang work, no? So workers also have the right to report an accident. So workers and their representatives shall have the right to report accidents, dangerous occurrences and hazards to the employer
or if not, no, kung itago-tago na sa imong employer, the worker has the right to kanang report to DOLE and to other concerned competent government agencies. And reporting of accidents to DOLE may be made through any means of communication, including the DOLE hotline. So if ever nga kaibaw mo sa hotline sa DOLE, you can report it there, no? So or anything that is convenient sa kanang mag-report. So pwede nga adto ka sa social media platform sa DOLE, particularly sa kanang ilang messenger, no? Or sa ilang Facebook page. Or pwede mo email ka sa ilang website. And kung dili na available nga privilege nimo nga makatawag ka or makakontak ka through internet, let's say email or messaging in Facebook, in their Facebook page. So you can also report to the nearest DOLE regional field, regional field, provincial, or satellite offices nga naay jurisdiction ana nga particular nga lugar. No? So let's say na atay mga provincial or satellite offices dinhi sa diri sa ato, no? So kung nanas jay jurisdiction or sud sa lugar nga naay jurisdiction ang DOLE nga provincial or satellite office, then pwede kag adto nga mo report, no? So mo na, you have the right to report any accident nga occurs sa imong workplace. Also, workers have the right to personal protective equipment. So every employer, contractor, or subcontractor, if any, shall provide his or her workers free of charge, kinahanglang libre, no? Dili nang other way around, no? Kinahanglan ang worker, employer sa may una mo bayad and then kaltasan sa sweldo sa mga trabahante. Dili na, no? Na dinhi sa law, no? Particularly kaning law nga responsibility sa employer nga mag-provide of PPE, and it is supposedly free of charge or walay bayad, no? So ang iyang i-provide are PPE for any part of the body that may be exposed to hazards and lifeline, safety belt or harness, gas or dust respirators or masks, no? And protective shields whenever necessary by reason of the hazardous work process or environment, chemical, radiological, mechanical, and other irritants or hazards capable of causing injury or impairment in the function of any part of the body through absorption, inhalation, or physical contact. That's why kung submit ka sa DOLE o kaning mga papers nimo, no, for a certain project. So kung maghikay ka ana, pangutan-on ka unsa may mga stages of construction works nga inyong pagabuhaton, kay tan-aw na nila og ang imong gilista ngadto nga mga personal protective equipment is relevant, no, or mo na dapat nga gamiton, or basin akay kuwang nga wala nimo malista or i-provide sa imong mga workers, no? So adto na nila tan-awon nga, let's say for example, mag-indicate ka ngadto nga naay entry to confined space, no? So muna balik-balik jud na kay muna usa sa mga delikado nga trabaho, no? So unsa may mga safety and health devices or PPEs nga kinahanglan, so mga respirators, no? Ingana, no? So probably unsa pa na nga mga kinahanglan nga mga PPEs para ana nga trabaho. So kung working at height, nabay mga safety belts or harnesses, no? Nabay hard hats, no, nga gi-provide, no? So mo na usa na sa tan-awon sa imong reports o mo submit ka o kanang application ana sa particular project nimo sa DOLE. So mo na kinahanglan nga ang kuan sa tawag ana ang employer free of charge na. And sa imong comprehensive safety and health program, usa sa mga attachment is pilay imong gasto, no, sa kaning mga safety and health devices like PPEs, first aid kits, unsa pa na diha, etc., etc. So responsibility man ni
So si Jay mag-provide. Okay? So all PPE shall be of the appropriate type as tested and approved by the DOLE based on its standards and or other means of verification. So kamo as civil engineers, makahibaw mo, no? Nigtanaw pala man ninyo kay you are already fourth year kasagaran ninyo, no? By now, you are already aware kung kani nga material ligon ba ning siya or dili, no? So kinahanglan na mo quality nga anak or kanang skill nga maka-determine nga pasar ba ka ni sa standards, no? So ning tan-aw nimo or nakay ka ng curiosity ba nga tukion kung pasok ba ni siya sa standards sa quality. So muna usa na sa inyong trabaho sa engineers, no? Tan-aw ninyo ang provided PPEs, no? So let's say for example kani nga hard hat, no? Ayan ta. Mo ni gi-provide sa one sorry. Okay. So nag-provide og hard hat ang imong kuan employer, no? And then pag ingon ingana nimo hala, humok man sir. No? Diya imong gisuwayan nga sige, buniti diha ingon. Diya magtagak ko nga ibabaw og atcha. Or sharp objects kung dili ba ni matusokan, no? Or ingana or ato ning suwadyan nga itagak og at a certain height og dili ba ni makuan unsa, no? So ato nang kuanon, no? Tanan nga mga PPEs nga dapat i-provide sa imong employer should be tested and approved by kanang standards nga kuan sa DOLE. Okay? And then so the usage of PPE in all establishments, projects, sites, and all other places where work is being undertaken shall be based on the evaluation and recommendation of the safety officer. Okay, so usually, gajod, kinahanglan nga magsuot og mga PPEs and depende sa recommendation sa safety officer kung unsay mga PPEs nga kinahanglan gamiton. So let's say for example, since karon nga activities sa construction site dili pa man ingon nga kinahanglan og mga kuan daghang mga PPEs nga isuot, so probably ang kinahanglan would be kanang let's say for example kaning imong safety helmet or kaning high visibility nga imong vest, no? Kanang mga neon colored nga vest, and then probably safety shoes, no? So that is mga common nga mga kuan PPEs. So let's say dili pa ingon nga grabe ang mga or dili pa ingon nga heavy or kanang naay mga present nga high nga hazards, no, or risks sa kanang mga particular nga trabaho. So pwede ingana rap ang mga PPE nga gamiton. So kung kuan na kanang murag medyo nanay murag kanang nanay mga dagkong risks nga mo involved. So let's say for example, kinahanglan nga ang PPEs nga isuot karon nga particular nga construction activity. So nanay mga respirators, magsuot og hard hat, and then kinahanglan magsuot og gloves, no? And then dili pwede ang short sleeve nga mga polos, kinahanglan tag-as kay base na mga chemicals nga mukuan maka-enter through sa imong skin, maka-irritate or kuan og mga burns or rashes or whatsoever, no? So depende na sa kuan kanang discretion or sa recommendation sa imong safety officer. So usually sila may makahibaw because kita civil engineers, kung kita ang construction managers, of course mayon ta karong week or sunod nga week mo ni atong mga construction works na kinahanglan nato i-undergo. So let's say for example erection of towers, no, or erection of tower parts, and pakita nimo ana sa imong kanang plans, no, sa methodologies nimo unsa pag-execute sa trabaho, imo nang ihatag sa safety officer, maghimo na siya og job safety analysis or job safety plan unsaon pag safely kanang murag ang katong sa imong methodologies unsaon pag-execute, ija pud nang butangan og recommendations how to safely execute the work, no? And
unsay mga appropriate nga PPEs yung kinahanglang isuot, no? Maing ana. So mo na, all PPE must be of appropriate size, weight, and type to specific workers exposed to hazards from which PPE are meant to ensure effective protection. So kinahanglan ang PPE nga i-provide nimo sakto ra pod nimo, no? So dili luag, dili guot, no? So alangan ing ani na ho ka plus size, tagaan ko og kuan pang medium or pang small. So unsa man ra pagsuot, masuot ba na ho, let's say kaning mga vest, no? So alangan nga imong ipamugos, no? So probably ang consequence raw imo na ipamugos og suot, then discomfort or dili ka comfortable nga mo trabaho, no? So let's say for example for kaning mga gagmay nga mga tao, no, tagaan nimo or ingana ang iyang particular nga size sa iyang tiil, and then tagaan nimo og pangdagko nga size sa safety shoes. So unsa man iyang pagtarong og trabaho kung mag huswa or mag-ukang-ukang ang iyang kaning iyang safety shoes, no? So kay distracted siya, probably that would cause another risk, or probably it could lead to accident kay distracted siya, no? Kay dili appropriate ang size nga para sa iyang PPE. Okay? Failure to provide appropriate PPE in high-risk activities shall give rise to the right of the worker to refuse unsafe work. Okay. So ganina, the worker has the right to refuse unsafe work. And then usa ni sa mga possible nga rason, no, or pwede nga applicable nga acceptable reason nganong dili ka mo accept ana nga trabaho or dili ka mo buhat ana nga trabaho because wala man ka gitagaag or wala ka gi-providean og appropriate nga PPE for these kinds of high risk activities. So na jud kay right as a worker nga, sir, dili laman ko na, sir, oy kay wa man ko nimo taga, di man ko nimo tagaan og kuan, so mo sud kag confined space, di mo nimo taga respirator, no, nga mautdan jak oxygen ngadto, kinsa may mo tan-aw na ngadto nga ako ra may makasud ngadto kay ako ra may appropriate size nga pwede makasud, no? So ingana ba? Okay? Ay. Okay. Balik naman no. Safety in the use of equipment. Contractor or subcontractor, if any, must comply with the OSH standards set by DOLE on safety and use of such equipment in the different phases of the company or project operation, including the transport and from the establishment, project site, or place where work is being undertaken. And appropriate training and certification by the Technical Education and Skills Development Authority, or TESDA, Professional Regulatory or Regulation Commission, or other concerned government agency shall be a requirement for operators before use of equipment if applicable. So mo to yung giingon sa una nga usually ang usa sa mga causes of accidents, let's say in operations of crane, no, kay wala sila knowledge regarding the calculations of the loads, no, or kuwangan sila og knowledge on how to operate the equipment because wala man sila training and certification, particularly kaning mga NC2 or national certificates, no, from TESDA, no. So usually if you would like to be an operator for a crane, kinahanglan ka og national certificate from TESDA, no. So napunay different kinds of levels, no. So usually mo na pangitaon sa mga dagko nga companies. And then aside from that, no, dili ra na limited for crane operators. Aside from that, kanang mga magtukod og mga scaffolding or what you call as the scaffolders, no. So napud na kinahanglan nga kung ikaw ang mutukod sa scaffolding or temporary structures or kaning mga support structures, naapog kay equivalent nga certification of training from TESDA, no. So
mo na dili ka katrabahoan ang mga particular work kung wala kay certification, particularly kana po mga welding, no? So na NC2 nga kinahanglan bago ka maka-operate og welding machine. So mo na for kani mga supervisor sa construction, kinahanglan of course nga kung ikaw ang nag handle or ikaw ang nag-manage ani nga particular site, no? Ikaw ang first in line sa management or ikaw ba ang second line, no? So dili ra ka nag-oversee sa quality or unsa na diha. Usually kinahanglan jud ka og license from PRC, no? So usually kanang mga walay license butang na sa either assistant site engineer or office site office engineer, something like that, no? Kay murag mas kanang mahadlok o kana bang dakong risk kung ang imong pahandulon dili bakuan and ang lisensya lagi kay mura ra man pud na nimo og nara na lisensya ha, because you are kanang pwede ikaw ang himong accountable for your mistake, no? So mo na. Okay? Okay. Occupational safety and health information. The employer, contractor, or subcontractor, if any, shall provide the workers in all establishments, projects, and all other places where work is being undertaken adequate and suitable information on the following. So first, information material shall be revised regularly by the OSH committee. Workplace hazards and the risk posed on the safety and health of the workers, such as chemical safety data sheets. Aside from that, control mechanisms in place that reduces or minimize the risk of exposure to hazards and other preventive strategies. Appropriate measures, including the probable location of workers for the prevention, control, and protection against those hazards, and emergency and disaster management protocols, including proper evacuation and shutdown procedures. So, discuss naman nila ito ganina. So, mauna naman siguro po to. This one, kaning Occupational Safety and Health Program, we'll discuss this after the pre-med exam na kay in most kuan katong mga sections, other sections, ginhira may nagtaman no sa occupational safety and health information. So since medyo taas-taas maning kuan occupational safety and health program mo na nga dili sa laman nato ni discuss. So na mga pangutana or na ay mga concerns or na ay mga gikalibgan regarding the kanang topics that are discussed. Wait lang. Okay, so na ay mga pangutana or na ay mga reactions or whatsoever regarding sa gidiscuss or na ba may mga laing pangutana? Kanang sir, pwede ba nga mga kaming copy sa kanang lectureon? Pwede. I will just upload that again sa atong kuan kanang sa Facebook group. And ingana na naman natong kuano after siguro na atay discussion adto na naman ho i-upload kaysa sa GC nga kuan dili man nato makontrol no kay matabunan sa mga messages ug ngadto sa Facebook group dili man siya matabunan sa mga messages, so adto na laman ho i-upload para dali ra po ninyo kit-an in case nga let's say for example ma-delete ninyo ang file sa inyong laptop, sa inyong PC or sa inyong mga cellphones, no? So ato na laman ang mga upload sa mga learning resources. Okay? Sa pa may mga kuan. Wala na pangutana. Ay.
Okay. So how about sa Facebook group? Kung ba yung mga pangutana, you can you can comment your questions also in the kanang sa comment section sa Facebook Live. Wala na may mga pangutana. Kung mawa mo sulti, pwede ra na ninyo i-message sa nabjay message diha, no? Ato ra ng tubagon, ug na mo pangutana. So, kung wala pangutana, kuan,